Mga bay, diya ra mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao kani maka-disappoint kay dili madayon ang temporary opening sa Davao City Coastal Bypass Road Segment B nga gitakda karong adlaw. Ihimo kining desisyon tungod kay padayon pa ang pagpatuman sa dugang nga mga safety measures ug assessments. Ang DPWH Region 11 nangayo og pasaylo sa bisan unsang kahasol nga mahimong ipahinabo niini. Pagpadayon kuno ang ahensya sa paghatag og tukma nga updates bahin sa pag-abli sa dalan. Bahin sa Davao City Coastal Road Bypass Road Segment ang Bukana Bridge Project nga gi-inspeksyon ni Presidente Bongbong Marcos ni adtong December 4. Unya ang purpose o tumong ani mao ang pagkonektar sa eastern ug western nga bahin sa Davao City Coastal Road para mupaspas ang dagan sa traffic didto. Unya ngadto sa Zamboanga City mga bay kay dunay miyembro sa Philippine Air Force o airman nga gitawag nga namatay tungod kay gipusil sa usa ka pulis. Base sa investigasyon, paingon ang biktima unta sa trabaho dihang nakita niya ang sakyanan sa iyang misis sa usa ka apartment. Didto niya nakita ang iyang misis kauban ang suspect nga pulis sa maong lugar. Gikompronta niya ang duha ug didto na mikuhag pusil ang suspect ug gipabutong ngadto sa airman. Ang suspect nga pulis milaya sa sinugdanan pero gisurrender asab pagkadugayan. Love triangle ang nakit-ang motibo sa pagpamusil. Diri na sadtas laing bahin mga bay, paghuman atong Misa de Gallo sa Cebu, nanguna si Archbishop Alberto Uy sa tree planting didto sa Tabogon. Iyang gipangunahan ang pagtanom og guyabano trees human sa unang adlaw o pinakaunang adlaw sa simbang gabi didto sa makeshift structure sa San Isidro Labrador Parish. Gipahigayon ang misa sa sulod sa parish compound human nga grabe nga naguba ang simbahan tungod sa magnitude 6.9 nga linog niadto pang September 30. Iyang giila ang dili matay-og nga pagtuo sa mga Cebuano bisan pa miaging mga kalamidad. Okay mga bay, magkuyog na sa taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chicky Verhel.